Salbag kayaw akabalay ka. Anyat problema yon, tay. No personal na gamit. Sa bibiyangan. Dito lang ti pangidul-duli na kita sa guys. Ikaw, nawan mo dyan. Nagipanan niyaw. Ketno at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan da kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan ang mapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Agrampa kayo manayin nga gina. Sapay nagalas ti kastangay tsurain niyo. Nakabakles kan nangil asyouts. O naidaitan. Ni nanang mo, ni na maninaw na, manang aw-aws mi, mga anak nangalang, na amim inahumay. Pudno, ti ko na ni Trixie nga dakta. Nakapimpintas to pa iti pa nagbadbado me. Makapaduro man nakitkitaan. Naitakit bakbakitan na makipagbakbakles. Kas kada makipag-short pan iti nangil-al. Dugyaw. Hoy, buseng! No, kayat mo, makiuso ka mo ngamin. Kaya't maasawan si Mang. Makiuso akmat. Kawan tapno di ka umapapal. Nagkula nga palak ti kasta pa nagbadbadaw. Makapadurman. Maday ti makius-usaw. Ay, ignoramos ka ano ko nam amaday. Kasanaw no uso mo ti agbrief lang nga magnani da kalsada alaman. Oh, day agbrief ka nga agrampa di ta kalsada. No, filmaw. Unay daytan ka. Di na yung naknigs ngayon nanang. Ay, wundag pa'y sumat. Delaying tactics kamot alaklakayan. Ay, sukatan na itapagan anay mo si Mang. Atay ngay nga sukataki din. Nagsiksi. Oh, nagsiksi na ito suot ko. Tatalaga mo ta. Sexy act. Anya, nalabos mo ti kinagraraman mo. Bakit? Nanang, kami nanang. Oh, makitam. Kuna ni Trixie, sexy kami ka no. Naidaitan. Nenay. Agsarsarming ka manan, Trixie, anak. Ngamin nangak. Mani mo nginay nga ang mamama. Kit-kitam kilangam. Manipod kiday ngagpababa. Napindas ka ba? Maya mo ni nginay ngo nanang. Pagmek. Wag, perfect. Maya mo ni angung o. Maya mo ni hip ni lumak. Ngam ang mamaman. Di hungo. Awanang. Nabi ngayon anid say. Nay, daitan nabis ngayon arid say. Iso ngaya ngo nga anak ko mangima nituki anyak. Ay, apag-isaw. Kursunada na ka ni Dondorkyaw. Ibagpagana iday, apasyarin na ka. Saan mo't anak ka umay? At danto siguro. Ay, numaasawa na ka na jay. Solve the problema, manakaw. Daitan, bakit? Agkarasarming ka nagpusi-posisyon dita. Awad kita agmut ati kinasiksik lakay. Talaga papapananangay ko mati pa nag-exercise ka. Iso nga ro na kay kayat ko agbado iti backless kada hanging tapno makita damot ati basit asiket ko kan tinalapad apatong Na. sexy nga ro da makunamot.
Agpaaram ka nga raw. Apa nga agpasiksika? Apay, no agpasiksi akon. Agpaarum akon. Naglanggong kamot na laklakayan. No kayat mo akit agpasiksi kamot. Anya? Ag-exercise kamot angamayin padakal mo na kita maasal mo ta no sexy kamot. Ha? Di na kamla tultuladan kin ni Trixie sexy. Ay, nakapasyar kayo mat, Don Dorkyo. Umay ko pasyaran ni Trixie nga anak yo. Ha? Sana ko nagpalpalikaw ta sayang ti kanito. Pamuyo maten no pinasyarti may sa amaro ti palasang? Ay, kasta, baro ka? Wala. Naawan maten ti asawak nga Amerikana. Sa nga pulo at awane nagbalwag. Kayat ko ti anak mo. Kayat mo ni Trixie nga uray kasjay? Iti kayat ko asawan, ada diferensya ti isungo na. Saan mo't at isungo na ti asawag? Ano ti kwarta? Kit mabalin ko ngay paupira. Anya? Well, no may paupirak ti sungo na. Perfect. Adong artista ti atiwan na. Nagpunaw kang nagpino ti kudil na agas la porcelana. Nabintas ti ropa na. Da kayo mat, ada nga ro diferensya ti sungo na. Sana parikot na ita no pagtignayan ti kwarta. Basta ay ayatik ti anak yo. Iswa pasyarak ket alukuyag nga agkasar kami no kayat na. Ha? Kasar ada agaws? Nakas kami? Ay, saan mo tangam? Ay, depende ada ita. Ay abamkit din ti anak mo. Ta amuak no kayat nak wano anya. Lakay, si kanti mga loko'y kindi Trixie, tapno ayatan na ni Don Dorkyo. Baknang, kan adamo lang na. Ay kan saan mo't uyong day tao. Mau ka na anaws ni Don Dorkyaw. Depende ano kayat ni Trixie. Isunga road akasaritam, tapno saanan nga agpatay-patay iti panggedeng na. Un kunanan tapno malpas, kat masimpamutin ti sungo na. Kayat launay ni Trixie day ta. Amom, sexy ka no, akas kanyak. Ha? Anak, kayat mo ka din ni Don Dorkyaw? Mga ni muno ni nak tatang haan mas nik iso kaya ko Ay, nasayat nga raw no kasta. nak tikala tanang ang nawunaon ini 30 ka nga agba launay awanan ni hamulo ini na niya alaay na anamo lang ana kang naan na ada uang tanah na ni hamulo na no maunusan ni ano songo manak naok. Wait. Mawatan ka anak ka. Kas ko naman, kaya't mau amaornos na tapanagsaom kang sungawm. Kungek! Kungek! Nahungi ahoy, kungek! Correct. Wan, natangag pasaw. Correct. Mala, sang mamarunan tapno malpasay. Negong nanang! Anya-anek gaw. Go! Sinyas mo ang mapantan. Just kay, let's go mat gayang. Naidatan. Kaya't ko nga amin nga ibalikas na wano expression na wano anya pa dita ket i-translate yung agasawa. Na kayo te interpreter wano translator. Okay? Ay Don Dorkyaw.
Mabalin ka di, dork langan tiawag yung kanyak. Dork. Iso ano, iso ti kaya mo, dork. Hasta ti panangibalikas yo. Saan niya sukatan ni ti letra A, jay letra O. Una, ay di pa ikat agbalinan a dark no sukatan mi jay litra O iti litra A. No, dark ko na di agbalina na nalidam tinamnam. Kinsan mo't nalidam ti panagrupo payaw. Dark. Puno na ita. Trixie, pinasyarkata ay ayatan kaunay. Nga, may haak guhing, ngungo. Translation. Nga uray may saak aguseng, wano ngongo. Sana parikot na ita, Trixie. Pasimpak ta sungom iti kabitan na palawen. Yaman na, dok. Ay sana ka, doktor. Iso sa anak nga awagan iti Doc. Dork dayjay. I see. Okay. Go ahead. Ngaya ngo, nga ni manangiman mo anya ang mamilnya. Anya ka no? Kaya't ka agnanayon ti panangipatag mo kanyak agraman pamilyak. Ay, ayatan ka at tumukno sa dilangit, Trixie Bianco. Iso nga ikasarhan iti kabita na panawen. Wang, no, ang haanan. Saan tangag kinaan? Agkasar kayo ka noon. Ay, oray na itang aminin. Ala, ipasimpakon, ta sungom, tanangipin mo, ken daddo mapay. Tapno makapagsarita ta na dududwata. Nga awanan interpreter. Jaske. Una, oray dua kayong tulangan nga agsarita. Ta narigat mo't no aging ga iti panagidayo kat ada interpreter wano translator. Idamot anagos ti sasawimon, mother. Pagkasar kami pa'y mo't Ay kaumot unay daytan? Baha niyo man nang ni thanks na inaanag meheds. Malaway basaik. Sungbatan na kun Trixie. Nabayagay, nagdatdato nakin ka. Nga di nakmat sungbatanan iti wine. Na, Trixie ba tinagan na ito nag-text kanit ka? Mga na umaininoy manay na ang hao nga may nanang. Wait. Ibagak nga dito balay ta kasaom iti nasayaat. Maday no, cellphone latan ti pagsarsaritaan yaw. Nga nanang. Nya may nang ni buhin na inaanao. Ino ayak mga haya. Mga nga ang akong. Ibagak nagkasarkan. At la bisita malak. Ni breaks. Pinaulag ko na. May kasaritam. Nga yan. Mix. Uy. Nano? Ha? Agpada kayo? Angungaw? Wala na. Ibras ko, panangayan ko. Imbaglakit din at angungumot ni Trixie. Iso nalakakla maawatan ti ibagbagang barok. Imbaga namot kun ka nga agkasaran. Uray, saan pa'y nararon panagkasar na? Uray saan pa'y anadanon ti panagkasardata, sigurado nga asawaan dan. Ta ikasarda ka nga rudan. Kaya yan Rixie, isagot ko kayo sa bulan, meet ko yun, luulan na.
Hikamat, nya kahapulan ni mulan ang mikwan nga ihango mo anya na hingunan nga anak bulan manglawlawak ini dalan ko ini nabi ibilang naungan kat ben brand gusto ti ko na ni Trixie Barok ibilang mula engen kas may sa a best friend saan kat nga ikarimpay ta bulan ka na bitun nga isagot kun kwa na ay just kay kamot No, basta. Kaaya mga ko. Trixie. nga minina na maayang na anan mga hawa anya mangingahan anak yung nga ang men na naangan Sige no, iso ko lang. Best friend. Gusto, ti ko na ni Trixie. Ada mga sawa kun kwa na, kun mangikasar kun kwa na, iso nga ang best friend kayo laengan. Ta agkin kinaawatan kayo mo laeng nagsarita kayo. May sakan tun bisman, intun agkasar. Okay, ay unay han, barok. Oh, wala na. Approve. Ha. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan dito'y programa tayo. Unay daytan kaka